Hi mga karon Bell! How are you today? Another simple and easy to prepare dish na sa takaron. Nga mao ang dahon sa kamote or talbos ng kamote or sweet potato leaves. Sa mga naay tanom ani, 15 ra yung magasto ang lamas rak. Ako kayo ko'y tanom ni palit ko 20 ang bugkos niya. Nya tamatis 3, city bombay, 2 dahonan 3, loy amaong 35 ko nagasto ron. Sa una basta malipong kumuha na si Papa nga mag-inani mi. Unya dili na di ay ang iron ra ni. Nani siya'y vitamin C, vitamin B, na siya vitamin A, vitamin K, B-carotene, thiamine, niacin, zinc, iron, folic acid, calcium, and protein. Nya anti-diabetes na siya, makahelp po siya sa heart health, o nya maka-enhance sa eye health o antibacterial sa siya. Ang imong gilapwaan ani, ayaw ilabay kay himo na tong juice. Yes, himo na tong juice. O na niya tong lunch, natay pipino of course, niya patatas ang atong carbo karon. Ang tubig nga imong gilapwaan ani, pwede rin siya himo nimong juice in ani, di mo timplahan, imno rin mo ritso or butangan nimo gatas, asukal or pipino og aysa nimo. Lami na siya. See? Cheers. Enjoy your lunch. Happy eating. Mo kinaron balgams.